Hi class, welcome to my YouTube channel. Isa na sad ka video nga wala hinungdan natong buhaton karon kay wala man ko kabada, wala kay wala kwarta. So labandero yung lulo. So kita man ni isa ka basket nga labunon. Bali isa ka semana. So manglaban na lang ko banin ko niyog laba. So before anything else, sa bago pa sa akong YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel, JohnnyJohnPH. Ayaw kalimot pagpindot sa subscribe button o sa notification bell kay para nga mas ma-update ka kung sa akong mga buhay hinungdan ng mga vlog. So let's go, mga laban na tayo. So yes class, magsugod at ako panglaba. Unya karon kay daghan man kay kog labunon. So tadning kabaho naman tayo washing pero di mo ko nila palangga nila mama. So magkuso na lang ko sa akong mga nilabahan. So magsugod at panglaba. Kabalo mo. Wah, kabalo. Wala, kabalo. So, pag weekend, pag dili ko gabahada class, usually, naragin kong balay, din mo gini akong trabaho kung manglaba. Kay, karon na sa tamak panglaba, kay init. Isa kasi manan din ang ulan sa bukid. So, yeah. Tugo na panglaba. So, bali isa kasi man siyang labunon natingog kay saan man yung may taong init. So, manglaba. So, girls, pilihan ninyo ng lalaki nga kung manglaba. Ayun ang gwapo lang pero kabalo manglaba. Yeah. Tingop akong labunon kay lag sa rag init karon sa gid ng init nga hayag na ang langit. Unya dayon sa kadagan sa akong labunon plus mga samad na pud ni akong kamot. Last week naglaba gyapon ko na samad. So katong mga gusto magpalabada din na pwede ko niyo kontakon. Pwede ko niyo kontakon. Teacher sa Lunes Bernis, Labandero Podcast, Sakado. Ay, wala na sweldo, harap na sa mga labada na lang. So na iban mga sinina ni mama gipa-apil. Yung Jack gipa-apil ang naglaba. May na lang pang wifi unya. Panghulog sa wifi. So by the way, abangan. Atangin nga po ang next vlog after ani kay mag-vlog ta og 5 reasons nganong kinahanglan mo o nganong dapat ninyo bisitahon ang Calabugaw. So 5 reasons why to visit Calabugaw. So aside nga na ako aside nga makita niyo si Maestro Bisaya sa Calabugaw, I will give you some reasons sa mga hinungdan nganong dapat niyo bisitahon ang Calabugaw. So, bali update na lang po din siya unsa pa gyud ang mga changes kinatabo sa tuang Calabugaw karon. So naman ang mga t-shirt, mga uniform, slacks, karon mga jacket preferred. Kapit na masama, tugod akong kamot. Kinahanglan naging kong asawaan ni Baiti para sabahan kong laba. May mga jacket pasad. Pero yung kasuot na jacket kaysa among pilang perting bugnawa. Kinahanglan mag-jacket kay anong kaayo. So di ba nung kayo siya mga bulingon kay isa kami nakasuot.
So hapit ako mahuman og laba, gamay na lang gid kayo, kapoy na kayo. Na lang ni so pagkaman ani mong waswas na po dayon. Ayan pa dayon man. Gamay na lang good. Wag gusto akong kamot sugod, kinasamad na. Yes class, last pieces na lang yun. Ang maong na lang yun. O mga nakugtang na ba kay sakit na gikay akong kamot class. Mga nagkusama din mga kangasamot akong kamot. Isa ba po dyan ka basket, no? Isa ka basket. That's it class. Thank you so much for watching sa another wala hinungdan nga vlog. Kay ko sa kung naglaba adto. And yeah, murag gina-remind na gyud ko nga kinahanglan ako ani og partner nga pamatabang sa paglaba kay hapdos ay sakit ka mga kamot class nang samad na gyud. And before anything else, shout out to Ranel Baligwat ka nasa Malaybalay. Padayon og Squila brother. Og lahotay lang yun, bahala na ng mga gugma-gugma diya. And to Jojo and Jeanette Buna, thank you so much for watching. And another shout out to Mary Grace Ostero nga nasa Bohol, and to Michael J. Between nga sipak isanan. Oh, ana og Bohol lagi. Puhon. So thank you so much for watching, and to all the Kalabugawnan who supported me og sa mo suporta pa lang. Thank you so much sa pagsuporta sa inyong Maestrong Bisaya vlogger kunuhay. So again, sa pa naka-subscribe sa akong YouTube channel, John Remediante PH. Have a great day everyone. May adlaw ug asang kaon sa kalibutan. Spread love.